Shout out na lang nako ni sa mga sa atong gobyerno no bisan diri sa Davao. Wa jud kay makita diri nga karsada nga tarong ba. Ah, dili magdugay ang imuhang sakyanan. Tungod kay ang imuhang karsada gibang-gibang mokalit lang kag sakyod, nagsakay ka unya mokalit lang kag makalit na kag kasyumoy dito sa dako kay nga buho. Unya usa sa mga hinungdan nga dunay disgrasya pagkaguba sa mga motor o sa mga sakyanan, mangluag ang mga tornilyo tungod kay white tarong ang atong karsada dinhi no sa syudad. Shout out DPWH, hangyo lang ko. Dili lang siguro ako pero tanan pud nga mga motorista no. Dito ko sa Malaysia, kitagaan mi kay ginon sa Ginoo nga kabot big Malaysia ug Singapore. Nakita nako dito ang ilahang kalsada nindot yung kayo no. Dili para sa tuwa dinhi nga ang atong kalsada dinhi sa Pilipinas. Bininyo mga igsoon, dako kay magtulubagon sa Ginoo nagtuo mo nga kanang gusto sa Ginoo gyud nga unta ang ato ang kalsada no. Tarong. So shout out lang ko no. Comments lang mo kung tinuod ba niya akong gisulti. Basta mo lang na ako kasulti sa inyo ha. Ang ato ang karsada dinhi sa nasod nato. No, makauulaw gid tinuod no kung dunay mga langyaw nga maka-drive dinhi. Patiging pangita sa itong mga karsada. Kana lang no. Kana pong sa DCWD nagayo og mga karsada gibutang tubig. Way tarong pagkabalik sa simento. Maluoy sad taon mo pod sa maluoy sad mo sa mga motorista. Daghang salamat.